A blessed morning sa ato mga kapaglaom, karon matahom nga kabuntagon nga kapaglaom ato hisgutan ni ining adlaw Marso 5 mao ang ato morning devotional nga naguluhan ang iyang pagbando. Og ang atong teksto makita sa Pinadayag 7:17 nga nagaingon, ang kordero nga anaa sa tiluwadan sa trono mamahimong ilang magbalantay, ug siya magatultol kanila ngadto sa mga tuburan sa mga tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang pampublikong transportasyon mao ang nagpanguna nga paagi sa pagsakay sa among palibot sa gamay pako. Usan ni ana kagabi kami naghuna-huna sa pagsakay sa tukma nga bus apan wala madugay among nakaplagan. Naabot kami sa usa ka dapit nga wala namo nailhan. O nagkalalom na ang gabi, nanaog kami sa bus ug sa among nakaplagan nga didto kami sa usa ka delikado nga bahin sa lungsod. Wala ko'y ideya kung asa kami nahimutang. Ang akong gihimo mao ang pagkupot sa kamot sa akong mama ug sa pagsunod sa iyang giya. Samtang kami naglakaw, nagpadayon kami sa pagsagulo sa bersikulo nga makita sa Salmo 34:7. Sa katapusan, iyang gidala kami ngadto sa usa ka dapit nga adunay mga panimalay ug nakaplag og paagi sa pag-uli sa among puloy-anan. Ako bugos nga nagdahom kaniya nga mugiya kanamo ngadto sa kaluwasan. Siya akong mama. Karon atong hisgutan ang usa ka hulagway ni Jesus nga nagdala og kahumpayan ngadto sa daghan nga mga tawo nga nag-antos sa kasakit ngadto kadtong naglaba sa ilang mga bisti ug magpaputi niini pinaagi sa dugo sa kordero. Nakakaplag sa ilang mga kaugalingon at tubangan sa trono sa Dios. Kinsa nagbuklad sa iyang tabernakulo sa ibabaw nila, sa Pinadayag 7:15. Ang Griego nga pulong alang sa tabernakulo mao ang sama nga pulong nga gigamit sa Griego sa daang tugon. Alang sa tulda sa panagtagbo didto sa kamingawan. Tan-awa sa Exodus 26:13. Ang tanan pagkadautan nga gianto sa katawhan sa Dios niini nga yuta wala na. Kita gipa hinumduman mga kapaglaom sa ilang malipayon nga walay katapusan nga paglungtad. Sila dili na gutumon ug sila dili usab pagauhawon, dili din sila paghasulon sa adlaw ni bisan unsang nakasunog nga kainit, sa Pinadayag 7:16. Intandi sa Isaiah 49:10 o 25 versikulo 8. Ang musunod maoy usa labing makahumpay nga mga hulagway ni Jesus. Kay ang kordero nga anaa sa tilawadan sa trono, mamahimong ilang magbalantay, ug siya magatultol kanila ngadto sa mga tuburan sa mga tubig nga magahatag og kinabuhi, ug magapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, sa Pinadayag 7:17. Ug sa mga talagsaong pagpalapad
sa papel sa kordero. Mga kapaglaom, ang kordero karon mahimo nga ilang walay katapusan nga magbalantay. Iyang gitaghana ang ilang kaluwasan ug iyang gisangkap ang bisan unsa nga ilang gikinahanglan hangtod sa kahangturan. Siya nagagiyak kanila ngadto sa tuburan sa tubig. Siya nagdala kanila ngadto sa mga dapit nga kapahulayan. Si Jesus mismo, mga kapaglaom, nagpahibalo nga siya mao ang maayong magbalantay sa Juan 10:11 o pinadayag 7. Ang kordero mahimo nga magbalantay sa kahangturan. Iyang gisangkap ang atong kaluwasan ug mugiya kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kapaglaom, kung ikaw nahimutang sa usa ka malisod nga dapit karon, ayaw pagbuhi sa iyang kamot. Siya mugiya kanimo ug magpahiuli sa imong kalag. Magaampo kita. Ang amo amahan nga nakasakalangitan, ikaw amo ginadayig, ginaambahan tungod sa imong pagkamaluluyon, ikaw ang among giya o ang ikaw ang among kaluwasan. Karon kabuntagon Ginoo, gapasalamat kami nga kahimo nagpa-remind kanamo nga ikaw ang amo nga magbalantay, magagiya kanamo sa tanan namo nga mga buluhaton. Tabangi kami Ginoo nga magasunod sa imong lakang og dili kami mapakyas og mawala tungod sa among mga kaluyahon. Tabangi kami nga mahimo kaming masidlakon, makabarog og mahimong talan-awon. Salamat Ginoo sa imong pagpasaylo sa mga sala o sa pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.